Supak si Cebu City Mayor Michael Rama nga kuhaan ang mga sakop sa Cebu City Police Office aron ibalhin sa Negros Oriental. Apan way pagsupak niini, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Ani ang report. Mas gikinahanglan sa Dakbayan Sugbo ang pwersa sa kapulisan alang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Nahinabi na ni Mayor Mike Rama ang kadagkuan sa Police Regional Office 7 ug napadayag na niya ang iyang tinguha. Supak usab ang mayor nga bayluan lang ang kapulisan sa Dakbayan ug mga pulis gikan sa Negros Oriental. Ayaw, kulang mga ita. Ayaw. Di ko gusto mo react. Nakabisita na ang mayor sa haya ni Governor Ruel Digamo sa miaging simana aron personal usab nga mapadangat ang iyang pasubo sa kabanay nini. Nanginaot siya nga mahatagan sa dinaliang hustisya ang kamatayon ni Digamo. Ultimate solution so that justice be served. Samtang lahi ang baruganan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan kinsa way pagsupak sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government. Gipasabot ni Chan nga gusto siyang makatampo aron mahibalik sa kahapsay ug kalinaw ang lalawigan sa Negros Oriental. 233 ka masakop sa Lapu-Lapu City Police, tulo nini mga Lieutenant Colonel, upat ka mga Police Major ug upat usab ka mga Police Captain ang ikinakdang i-augment sa pwersas kapulisan dito sa Negros Oriental. Hinoon hulipan usab sila og mga personnel og officers gikan sa nasoy lalawigan. Since na kinahanglan man og tabang ang Negros sa kapulisan, so okay ra gid mi as long nga dili makuhaan ang ato ang pulis. Mo kina mo object gid tamay kung makuhaan ang pwersa sa atong kapulisan. But gi-assured ta ni Colonel Lim nga ang nakuha na to hulipan usab siya. Kauban si Godfrey Relian ug Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.